full speed. Today is my day, or maybe it's yours. It will be a fine day to survive it, for sure. Whatever comes today, I'm ready. I feel strong, awake and happy. Ready and happy. Good morning, you wonderful one. Good morning, my dear universe. Here comes a nice day, no matter what the sneaky say. Good morning to me and to you. I think we're ready for something great and good. Bella.
kagitin. Ay, mama, yung binig ko. Mama, binigyan mo ko ng pera. Nagbakal ako ng kwek-kwek. Mama, baka na talaga ito. Ano ka din? Escape. Nakita ko kayo mara. Corn beef, punta na mga corn beef. Adas ka rin, totoo. Pambawi mo na sa oil. There. Kaso ako sa corn beef pa, ma'am. Ma'am, nadas ako yun, ma'am. Pero masarap siya. Pero, nakahang na ba yun? Ano ka ba?
Ay, first ka din pala. Sabay kaliwa ka ha. Kaliwa. Loy lang. Huwag mahulog ka. Sayang, parang mahulog. Balik. Sige. Sige, diretso lang. Kaya ka. Oo, balik mo. Makukuha ka din kurang. Sige. Sige, diretso. Laylay. Laylay. Buelo kayo to. Buelo kayo to ah. Kakanan kita. Laylay. Balik. Bawi. Sige. Hop. Sige, diretso. Di ka una mag-apak ng silinyador hanggat di pa nakadiretso kan muso ni ka na auto. Sige, diretso. Nag-end pa lang ba ito? Sige, kanan. Kanan kita, kanan. Oh. Dito ka na. Sige, bawi. Yan. Diretso lang. Sige, diretso ka. Sige, diretso. Kaliwa kita ha, kaliwa. Loy mo na. Hindi ka na mag-full stop pa, loy lang, loy. Sige, kaliwa na. Saan ko nasa itas pa? Sige, apa, diretso? Ano nga? Diretso. Oh, liko. Kanan ulit kita, kanan. Upo ng ano. Loy lang, loy. Sige, pihit. Sige, diretso. Bawi. Sige. Loy lang ang bilik ng manubila ha. Oo. Loy lang yan. Bawi rin kay. Oh my God. Sige, Talaga ni diretso. mga kasnakaling. Wait pala nito. Ay, pasod ah. Sige. Diretso lang. Ay, kuwan. Kasya ba kan? Kasya. Kasya. Brianna. Turog na siya. Kailangan. Nakabuting yan. Lovers in Paris. Alalay. Alali lang sa preno. Smooth lang, tapos kakanan kita yan. Yan ang galing ang tubig ta eh. Pauwi. Very good. Okay. Sa may gusto ka to. Alay.
lang. Bawi. Kaliwa kita, kaliwa. Para ano ba naman? Nanay lang. Muna natin. Sige. Basta yan. Okay lang kan. Bawi kagad. Bisa likod ha. Lilay, di ka na. Mams. Okay, diretso. Sige. Ito ang side mirror mo permi ha. Importante kang kaliwa. At tadi ka magprino, tada ka mampiprinoan. Diretso ka lang. Diretso lang. Mag-speed ka nga kay. Palampasan mo si bus. Bas na paras. Ayan na yan. Ay, Yeah. lulog ako yan. Oo ha. Palampasan mo si si Fortuner. Signal ka ang kaliwa. Tama ka signal ko. Oo. Pasok. Tuloy lang. May isip motor pa. Okay. Yung speed na para mapirtan mo itong babas. Tingnan mo gayat ka. May naalala. Itagin naman pa rin. Sige. Sige. Relax lang. Maulog ka ha. Maintain ka ng distance. Kaliwat kanan, clearance. Anong signal light mo? Ano? Yung signal light ko. Balik mo. Paano? Di kita ingat mo lang. Tulak mo lang ni kakay. Yan. Okay, diretso lang. Hindi na mag-signal light ka ng pakanan. Kumbaga mga Jollibee. Jollibee na palang kita. Oo. Kanan ka ng loy-loy lang ha, loy-loy. Loy-loy lang. Sige, pasok loy-loy. Hindi ka magpreno. Loy-loy ka lang, pero di ka pipreno. Pipreno ka pag aranin na. Drive-thru lang kita. Drive-thru ba? Oo. Oo, sige, oo. Kaya mo mag-drive-thru. Sige ka na. Sige, diretso lang. Alalay lang ha, alalay. Ha? Ah, sige, pihit mo. Ito ka na sa ulan. Ito ka na sa ulan. Katong sa dagat to. Oo, nakading araw na rin. Oo, Rico. Ay, Sige, Rico. Kaya pa. Para, oo. Hindi. hindi. Oo. Oh, alalay. Maligis mo si Pai. Ito, nakaulak mo kanina. Arikat kayo to. Okay. Ano Oh, ka? Prino. Ano ka mo, chicken? Prino. Ayun Neutral pala ka. no, dapat pala. Neutral ka. Pag ano ka, neutral. Yan. Itas ko rin. Ay, di man. Di ko na itas. Pwede man. Itas ta naman na. Ano order? Dana, ano order mo? Piece lang. Si Ate Min. 1 piece lang na kay Kumiin. Na ang spicy. Ito Basta. na. Tatlong sito na lang. Coke float. Oo. Tapos isang C1. Spicy. Isang C1, spicy.
Yung chicken na may spaghetti. Tsaka burger. Meron ba? Yes, ma'am. Ang may kasamang burger steak, ma'am. Burger or fries. Wait lang. Sige. Alay. Oops. Kaliwa. Sige pa, sige pa. Diretso pa, diretso pa. Kaliwa. Kaliwa na. Sige, kaliwa pa. Sige pa. Sige pa. Oops. Ayun na. Oops, oops. Sige pa. Kanan pa. Oops. Maigo mo. Kanan mo pang maray. Sige pa. Release yung preno. Sige. Oh. Oops, oops. Ikot mo naman. Sige. Saan kita? Hindi ko na. Irakat mo yan. Pwede kaya yan? Sige, kabig mo kanan, kanan. Sige pa. Habang nag-andar ka, habang nag-andar kanan. Op, preno, kaliwa mo naman. Kaliwa mo naman, loy-loy. Andar, kaliwa, loy-loy. Loy-loy lang. Dito mo rin mag-release ng ning one. Di mo maribiliwan ng preno. Loy-loy lang. Itansya mo kang katil mo. Sige. Loy-loy lang kang preno. Release. Loy-loy. Angat lang. Yan. Wani ka. Angat. Bagang i-release mo talagang pababayaan mo na siya kagad. Okay. Puli kita ide? Oo, sige pa. Banti ka pa nga kay. Sige pa. Bawi ka ng manipila. Pakanan. Sige. Na. Ano ka na? Ayan. Oh. Sige, pasok. Sige. Sige, diretso. Signal ka na rin, pakaliwa. Sige pa, diretso ka, sa unan ka pa, sa unan pa. Unan pa. Hindi na. Hindi. Oo, unan ka pa. Sige. Hop. Oops, tara muna, pre mo. Sorry, Brenna. Pamunan mo ka pick up ng luloy ka. Una ka na. Bilis ko na. Bisa ko na. May nang may kuwan. Mamuna na siya. CYE. Magmuna ka ha. No? Sige, wante nga kay, loylay. Kriko, loylay. Loylay. Sige, diretso. Diretso, reko ka na ha, diretso. Sige. Sige, diretso. Speed. Huwag kayong Sabat nga ka na, sabat nga. Hindi ako. Oo. Okay. Sige. Motor. Si Jimmy, hataw. Pwede mo namang mamuha na kaliwan. Sige lang, diretso lang. Hindi ko maripakaupat yan sa kaliwa. Bayan mo lang. Lusot ka, diretso. Sige. Ataw, unin konti.
mo na balikang kay. Yan. Sige lang. Turo diretso lang. Medyo speed ka nga kay. Speed. Ha? Sige lang. Okay, masanang pit ni kan. Sige, speed. Bukan kayo pa ning ilo ko ning sigida. Kaya kayo man sana. Sentimeter lang ang aragan ni wag mo ni kanan ni kani. Bala ka mo motor eh. May iba. Sige, medyo speed eh. Papa, 15 feet to. Ha? 15 feet yan. Ano? 15 feet to. Then, that's na. 15 feet. Mm. Nagalos ka na, nagalos ka Expert na na. kasi si tita. O, tingnan mo, lumalabas na. Eh, Papa, maghawak to ha. Papa, ikaw maghawak to. Hmm? Hawakan mo mabuti yan na pagliko natin doon. Tatawa kita. Baka ba yung... Hindi ba... Baka ako ba yung inano mo? Hindi man ito. Oo, kaya mo yan. Oh. Hindi na kita, di ba? Nagalos ka na, nagalos ka na. Excited ka. Sige pa, diretso pa. Signalet ka na. Kanan? Ay, kaliwa. Kaliwa. Sige, diretso pa, diretso pa. Yung mga to. Oh, basta yan. Kaliwa, sige, tawid. Apag. Basta yan, may nakaharang. Pay pa. Tawid. Tawid. Apak. Sige, diretso. Diretso, konti. Wala lang. Sige. Sige, Kaya? apak, sige. Wala lang. Yan. Sige. Baan na sisi ka nag-aaway? Sige, diretso lang. Yes. Kasi di Ayun pa si Kuya Biboy oh. Nag-aamin si Kuya Biboy. Oh, sige, bye-bye ka na. Bay na. Bay na. Pero proceed. Diretso. Kakabig mo. Ay, ito na. Tumahimik ka kayo mga pipit baka mo. Ay, sukon mo yung kanto. Balaga Sige. family. Marin, Ayun kayo pa. Ikaw na magpipet. Kanan. Ay, kaliwa. Kaliwa. Pihit kaliwa. Sige pa. Pihit pang kaliwa. Atras. Up. Bawi. Sige. Atras. Sige pa. Up. Na.